Atong balikan ang mga letra nga atong nakatunan sa mga miaging video. Lito ka ang ngalan sa matag letra. Lakip ang tingog niini. Very good! Unsa man kining anaa sa hulagway? Husto, mga halas kini. Ang sunod nga letra adunay tingog sama sa halas. Ang letra nga S. Mao kini ang tingog sa letra nga S. Sama sa tingog sa halas. Sulayi kini paglitok. Very good! Mao kini ang mga butang nga nagsugod sa letter S. Saging, sobre, sudlay, silhig, sabon, ingon ini ang pagsulat sa dako o gamay nga S. Pagkuha og papel, sulati sa imong ngalan ang unang linya sa ibabaw. Sunduga pagsulat ang mga letra nga S. Pagkahuman, kuhaay kini og hulagway ug ipadala sa messenger sa imong maestra. Pagkat-on sa pagbasa. Ug karon, atong litukon ang tingog sa letra nga S. Ipare sa uban pang mga letra nga ato nang nakatunan aron maporma ang matag silaba ug matag silaba ngadto sa pulong. A, sa, a, sa, o, so, o, so, masa, masa, maso, maso, tasa, tasa, asa, asa, atsa, atsa, soya, soya. Pagbansay-bansay. Mos, tos, yos, mas, tas, yas. Ang, ug. Ang maya ug saya. Ang yoyo ug toyo. Ang tasa ug maso. Si, ug. Si matmat ug si tata. Si mama ug si tatay. Si yaya ug si sisa. Ang yoyo ni Toto tua sa tasa. Si sisa may saya. Ang saya ni sisa may taya. Tubagi kini. Pangitaa ang ngalan sa matag hulagway sulod sa kahon. Kopyaha kini sa imong papel. Mao kini ang mga ngalan sulod sa kahon. Maso, tasa, mata, atsa, ug yoyo. Number 1. Pilia sulod sa kahon ang iyang ngalan ug isulat diha sa imong papel. Number 2.
Pilia gihapon diha sa kahon ang iyang ngalan ug isulat sa imong papel. Number 3. Tan-awa gihapon sulod sa kahon ang iyang ngalan ug isulat sa papel. Number 4. Pilia ang iyang ngalan sulod sa kahon ug isulat sa imong papel. Number 5. Pilia sulod sa kahon ang iyang ngalan ug isulat sa imong papel. Kung humana ka, kuhaay kini og hulagway ug ipadala sa messenger sa imong maestra.